Ingon diha sa unang Juan 1:8, kung moingon kita nga kita walay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug walay kamatuoran dinhi kanato. Wala siya mga igsuon nga kung moingon ka nga ikaw walay sala ug matarong ka tubangan sa mga tao o ka sa Ginoo, mahimo mga igsuon ko nga ang kamatuoran wala diha kanimo. Tungod kay ingon sa unang Juan 1:8 nga kung ikaw moingon nga wala kay sala, kana bang magmalinis sa kaugalingon nga wala kunoy sala, manang magpahambog ba sa kaugalingon nga moingon siya nga wala siya sala, wala daw kuno kaniya ang kamatuoran. Sa 9, kung isugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Ingon siya nga kung isugid daw nato ang atong mga sala, andam mo pasaylo ang atong buhi nga Dios. Andam siya mo pasaylo sa imong sala. Bisa kung sa kadako imong sala. Basta mangayo lang kag pasaylo sa Ginoo, magpabautismo ka sa pangalan ni Hesus, mapala ang imong sala igsoon. Praise God.